dili tinuod nga ang mga Kristiyanos nanundog or ang celebration sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo, paghandom sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo, nagikan sa mga pagano. Nga naman, tungod kay mas nauna ang Christmas commemoration and celebration kaysa kapistahan ni Sol Invictus. Si Sol Invictus mo ni ang Diyos sa Roma nga gi-establish ni Marcus Aurelius mga around 2nd century. So siya ra pud ang nag-create og festival ni ining maong Roma tungod kay emperador man siya ra pud ang nag-create og festival para sa pagpasidungog og pagsimba ni ining maong gitawag og Diyos. Pero hinunua kining maong Christian celebration na ananing daan before pa nag-declare si gitawag og Marcus Aurelius. Ngano man kay gi-identify na ni daan ni Sixtus Julius Africanus ni adtong 221 nga ang early Christians, ang 1st and 2nd century Christians, naa na sila pagsaulog sa pagkatao ni Ginoong Hesukristo o paghandom sa pagkatao ni Ginoong Hesukristo. So usa na kadakong bakak nga moingon sila nga nagikan sa pagano ang Christmas celebration. So naturalmente ang mga Kristiyano kaniadto for the first 300 years dili man sila ka sa ulog publicly ngano man kay under persecution man sila. Manan magtago-tago sila. So ang ilang celebration is tago-tago. Dili sila tawag anang dayag kay pamatson man na sila. Pang-ihawon man sila. Mo na nga usa ka dakong baka kung moingon sila nga ang Christmas usa ka kasaulogan na nagikan sa mga pagano ngano man kay mas nauna ang celebration sa Christmas kaysa kapistahan anang giingon nila nga si Sol Invictus nga Diyos sa mga taga Roma. Gani after sa 3rd century sa dihang nidaog ang Kristyanismo batok sa paganismo, kining maong kasaulogan na namatay ni dito sa Roma. Ngano man kay ang ni-prevail ang ancient tradition sa mga Kristiyano nga mga Katoliko nga sa ulugon ang pagkatao ni Kristo ang tinuod nga Dios. Si Sol Invictus di man to tinuod nga Dios. Diyos man to. Pero kining ato ang gisaulog sa Christmas, tinuod nga Dios nga nahimong tao atong gisaulog ang iyang pagkatao Disyembre 25. Alang sa mga dugang mga videos nga ato ang i-post ug para ma-update mo, just click subscribe and click also the bell button para ma-update mo sa tanan natong i-post ng mga videos.